I-clarify lang nato niya. Ang Christmas tree wala sa sulod sa simbahan. Tapad ra siya. Pero sulod pagyapon siya sa poder sa Jollibee. So unsay pasabot ani? Kung sulod sa simbahan, walay lalis. Respeto gyud. Kung sulod sa Jollibee premise, lain na nga istorya. Ang Jollibee kay negosyo dili religion. Open siya sa tanang tao. Lain-laing tinuuhan, lain-laing baruganan. Ang Christmas tree sa Jollibee dili man ipag-impose og religion. Seasonal decor ra na. Parehara na sa balloons, lights o mascots. Mao nga ang issue diri dili kung INC ba o dili. Ang issue hangtod asa ang influence sa relihiyon kung ang lugar kay dili na ilaha. Kay kung tanang butang nga tapad sa simbahan, kinahanglan sundon ang ilang tinuohan. Unsa na lang ang freedom sa public o commercial spaces. Dili ni pag-atake sa INC, dili sa pag-defend sa Jollibee lang. Kini kay pahinumdom lang nga ang respeto dili one way. Kung mangayo ta og respeto, andam pud ta mohatag. Kay sa katapusan, ang kahoy mahimong tangtangon. Pero kung ang pagsabot mawala, mas lisod na naibalik.